ang gisulti ni Jesus sa mga tao tulog karon kayo ug hangtod karon murag lisod pa ni siyang sabton, pero ato laning i-simplify nga pag-ingon ni Kristo si Juan maoy labing dungganan or taas sa tanang mga tao nga natao din his kalibutan, pero ang labing iwit sa gingharian sa Dios labaw pa ni Juan. Kinsa may pasabot ani ni Kristo nga labing iwit? Ang dito ba langit ba? Kinsa may pasabot niya ang labing iwit? Nya labaw pa ni Juan. Awa mo kibaw. Mo lagi na, wa ta kibaw. Basta ako gani galisod. Sa akong pamalandong nagpasabot ni Kristo kay matod pa sa sulat ni San Pablo sa Pilipos, taga Pilipos, Philippian, ningon siya nga pag-anhi kuno ni Kristo sa kalibutan, iyang gihubo ang iyang pagka-Dios o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka tawo. Didto sa langit, Ginoo og mga anghel may tuwa didto. Doon na nagani usa nga tagalangit nga mahimong tao, labing iwit yung kana, kay ubos ra manggid ta og dignidad kitang mga tao ikumparar sa Ginoo og sa mga anghel. Pero ang labing iwit nga dignidad didto sa langit maoy gisulob ni Kristo aron makasud siya dinhi sa kalibutan. Nga ang kalibutan mga tao man ta dinhi. Ang labing pinili sa Dios labaw sa tanang mga propeta mao si Juan nga magbubunyag. Mao na nga labaw kay siya sa tanang mga propeta og sa katawhan nga natawo sa kalibutan. Pero siya si Kristo labaw pa ni Juan, pero gipili niya nga mahimo siyang labing iwit. Unsa may tumong ni Kristo, matod pa niya giataki ang gingharian sa Dios sa daghang mga mapintas nga pag-atake gikan sa pagwali ni Juan hangtod na gyud sa iyang pagwali. Ambot hangtod tingali karon gasigi pa bag-atake ron gingharian sa Dios. Sa inyong balay way nangatake dito sa gingharian sa Dios? Naghari ba ang Dios sa inyong balay? O giatake sa TV, giatake sa cellphone, giatake sa kwarta? Mao man ang mga kusog ay mga takis gingharian sa Dios, makapapas ba sa atong focus sa gingharian sa Dios kaning niya kwarta, kana mga yuta, mga kabtangan, dungog, gahom, kana mga gadgets, papas yung gingharian sa Dios ana. Sa inyong balay wa mapapas? Hindi man mo maningog, napapas na gyud. Perting papasa. Ambot din sa atong simbahan, napapas ba? Unsa may mahitabo kung ang Dios maghari? Matod pa sa unang pagbasa, ayaw kahadlok Israel, bisag sama ka lang sa usa ka ulod, kay tabangan ko ikaw. Sinagang mura kag od, sa to pa labing iwit ang od, pero imong dugmokon ang kabukiran, imong himuong abog ang mga bungtod. Purting milngigaan ang klasihas tao, kinsa mang tawhana dinhi ang maka himong abog sa bungtod. Aw karon Ginoo naamang siging kanabang sa anak kanang kwariing ba, basta nang purti sa gyud tinod abuga kana itang bungtod makuan mahurot nagka sanay nga nana kanang kabkabas bakho ba, purti gyud tinuod nga abuga. Pero way gamitay bakho,
dugmukon. Sa to pa, powerful kayo. Kinsa may mutabang niya sa Israel nga murag od. Kinsa man? Ang Ginoo sa Israel, si Yahweh, mao na iyang pasalig. Nya, unsa may pasabot ani? Nakini di ay labing iwit. Kani bang mga labing iwit? Mao ni siya ang tabangan sa Ginoo. So kita kung magpalabing iwit ta, kana bang feeling nimo kuan kay ka kana ganing ubos ang mapaubsanon, mao di ay puy-an sa gingharian sa Dios. Ang tao sad nga nakatagamtam sa gingharian sa Dios magpaubos gyud, di gyud magpagarbo. Kay ang mga pagarbuhon pulpugon manas Ginoo. Nya kinsa man ning mga mapaubsanon sama ni Maria, mahimo dayon tang sulugoon sa tanang tao. Muna diha sa inyong balay, kung magpunay mog sinuguay, unsa may mahitabo? Way gingharian sa Dios, gingharia si Yawa, basta magsigig sinuguay. Labi na gyud magsigig pangasaba, siging singhag, siging yaw-yaw, aka na. Porte ginang daghanang yawa diha, din ana gingharian sa Dios. Nya kumusta man inyo rong balay? Naiging harian sa Dios? Maayo. Wa mo magsigig away dito? Wa mo magsigig sapot-sapot nang suko-suko? Siging wala. Di sa iyo noy. Nuna, ang kinaiya sa Ginoo maogi masulob nato. Nga naman, kay ang Ginoo nga mao si Kristo misulob mas atong kinaiya, ang nindot sad ang kinaiya sa Ginoo ato sang isulob. Magunsa may kinaiya sa Ginoo, matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko og puno sa kaayo. Nindot no? Maayo og maluluyon. Dali ba mong maluoy sa inyong isig katao? Kung ang imong bana mangabit, unsa may imong bation, kasuko dayon o dugay kay kang masuko. Kanang makapangabit o sa siya mga kanapo una pa ka masuko. Nya magsigi ra jud kag kaluoy niya. Ana, mao nay tinuod nagasulob sa Ginoo. Matod pang San Pablo sa iya sang sulat ngadto sa taga Roma, tingali to, isulob ang armadura sa Dios. Ana. Unsa may armadura sa Dios? Ang mga virtues, ang atong mga hiyas nga Diosnon. Una dugay masuko nya, maayo og maluluyon. Maayo pa ka ngadto sa kabit sa imong bana. Labi na gyud namabdos na, maluoy ka, ikay mo daan yang ngadto pagpaprinatal. Labi na gyud wa siya kuyog ba kay sibat sa intaw silang balay kay gikabit mas imong bana, gibutang man dito apartment nya, wa may moatiman niya, nya mahibaw ka nga lisod intawong pagmabdos niya dito, ikay mo daan ngadto sa doktor. Maluoy ka dili. Oy tubag. Nabitay akong nailhan nga ang kuan ba ang kabit naglisod sa pagkaon nya, napaanakan mas iyang bana og mga tulo ka buk anak niya, mura bag wa na kayo sa atimanas iyang bana niya, galisod din taw sa pagkaon. Ang asawa mo'y magsigig adto sa kabit, magsigig paluap, napa mo'y bugas diha day. Ana, og wa na bugas iyang tagaan niya. Siya wa na sad may para sabon panglaba, tagaan sa niya ngantog sabon nga para panglaba. Kay matud pa niya, lisod sad kaayo ang mga anak sa akong bana didto, maglago niya, magutman niya kami saktos kaon. Siya nga anak, mas nibati siya sa anak sa iyang bana kaysa iyang bana mismo, kay gipulan na sa dang iyang bana, kay bati na sa naong tong iyang kabit. Dito na sa nibalhin sa laing kabit na sad. Nasa ko'y nailhan nga usag yapon ka asawa, aktibo sad ni sa simbahan,
nga ang kabit sa iyang bana kasagaran kuno kana man kuno mga DC ba mga DC hilig man ang iyang bana og mga DC kuno nya iya na man lang kuno nang gidawat iya kunong adtuon nya iyang istoryahan dai batan-on pa kay ka ning tubay ka sa akong bana okay ra nimo nga mapaangkan ka sa akong bana nya kaluoy nimo mayon ta tong makapamana ka og arang-arang sad kanang batan-on ba iyang adtuon nya usahay ko kuno maamiga na niyag maayo ang mga kabits iyang bana mao na hinoy mutugan ingon moingon na sad kuno kanang ubang batan-on ba nga kana ganing ma'am giofera na sad ko sa imong bana ako ning dawaton mana ko na siya ayaw day oy kay sala man na sagdaila na akong bana kay mao man ginayang kinaiya ina siya ka maluluyon sa iyang mga isig katao makasunod mo anang kinaiya kamo mga asawa dinhi na usa na mos nangatake sa gingharian sa Dios na siya mo na ang labing iwit kun mo kuan na gud ta mo hunahuna ta nga kita labing iwit dali kay tang makaamgo nga ang atong isig katao giatake sa yawa kana bang babad ka sa reality ba pero mapahikas-on ka di ara kas taas gatuo jud ka nga kanang taong nakasa yawa na di nakakaila nga kanang taong nakasala biktima day na si yawa nga nagkinahanglan siya og somebody nga kuan ba mo tabang ba niya ba mo rescue para gud anang i-post diha sa kanang Facebook diha man gani iro nga nagbarog dito taliwa sa kanang sapa ba nya gatungtong sa bato nya nag-anam og tubo ang tubig ana kita mo ana iro ra gito ha sus nagsumpay-sumpay gid ang mga tawo ngadto og dunol aron na imulusad ngadto nya mukuha sa iro nya iana day ngadto nya lipay kay sila nga na-rescue nila ang iro kay hapit na maanod pero ni ano yung mga tawo nga porti nang sigahag mata kagot pangipon hapit na maanod sa sug sa drug addiction tiwasan hinog pusil ang iro kuhaon ang tao patyon nga naiguing taon sa baha nining drugas og mga bisyo sa kalibutan na usahay nun ana ta unang Ginoo maluluyon kayo no ana nya sundo na nato baka na sundag yun. Pero baya sa ato baya diring pagpaubos sa atong pag-angkon nga wa gid ta daghan baya mo hatag no ambot ka mo nakahatag na ba ka mo nanibitas Father Arnel usa man is mga pari nga mapaubsanon kayo no magsunang anawa siya mag-celebrate og birthday karon pa kuno siya naka-celebrate og birthday sukad siya ni sod og seminaryo mo di sa ko katuon hinon pero pero tinuod tingali ay kanang paubsano sa niyang giangkon ba sila first time ginina kong gibirthdayan ko dugaya lagi niya ni bangon dito ambot wa ba ka sa ni mahubog kay gabi mong gisigihag kanta ni repeat na migkanta wa man mo bangon tingali nakalitan gid siya unsa man ini ang kanta-kanta ngom kumaanad ani karon ato na ning anad-anaron dinhi og kuan niya naman siya ma-assign ato na ning anad-anarog birthday hantod gini maadik niya ning birthday bitaw paubos ta daghan kayong muhatag ug ang unang muhatag mao gyud ang Ginoo matud pa niya ay gyud kahadlok muna wag tangon taning mga kahadlok wag tangon taning atong mga kabalaka ang atong buhaton magpakalabing iwit kita sama ni Hesus aron mahimo sadtang labing kusgan o labing lig-on tungod sa gahom sa Ginoo manindog ta